un Pierre, un Paul, un Jacques, automne. Karon kay naami sa balay ni La Lola diri sa Pantukan. Ayaw dito mo dito. Dali sayaw mo sayaw. 1 2 3 go. Ilong diha, gaya yak ka lang. Tang, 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 Mahal. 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 Karon kay room tour ta mo diri. I-room tour ta mo diri sa balay ni Lola. Sala, kwarto number 1. Mao ni ang kwarto number 2. Kusina, CR ug banyo. Tita ng laba. Uy! Mao na dira ang bumba. Lik. Sa YouTube, kuya? Ha? Okay na sa YouTube? Yes. Ah! Makita na dyan ka, tita. Lainay! Na mga chicken. Karon kay diri man mi mag New Year. Kay sa Davao, sa Davao man mi nagpasko. Karon diri mi mag New Year. Pagbabay na mo, pagbabay. Na bye-bye. bye. Na bye-bye. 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 Mimi. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Mimi. Pagbabay na kayo sa Muni. mga bayot. Bye-bye. Today is December 31. And baguro ko mata. Today is December 31 and unyang alas 12 is January 1, which means New Year na. So karon kay mga ligo daw may og dagat sa ambot ko nga sa, pero dito na ta magkita niya kay gusto pa na matulog usab. Kaiser! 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 Dali! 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 Hi! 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 Hi. Tarong! Hi. Hi! Gusto tulog? Lamig tulog? Ha? Ano ba? Saan naman kakaman? Dog. Ha? Dog. Ha? Dog. Ano sa'yo mong ikaon? Dog. Ato. Hotdog? Nakala. Gawas.
Magsayap Lawis Beach Resort. Nami diri Karon kay naami diri sa Magsayap Lawis Beach Resort kauban ang pamilya. Ano kuya? So, okay. 9 PM na. So, 3 hours na lang para mag New Year na. And ang ginabuhat nila diri kay naga-prepare and tulog lang. Alas 11:13 na and akong kauban lang kay kaning iro. Three minutes na lang. 3 minutes. Sila yung sindihan na pabuto. Hey, Happy New Year! Happy New Year! Morning. Happy New Year! Unsa man kabi nagbibigay? So, nagkadugay, wala may display oh. Morning, trip na mo karon diri kay nag-sightseeing na lang. Sa Kaloy pod. New Year lang ga. Adik kagaran feel. Sama-sama. Mulai ajar tuh taman. Gang, patayo ko dito. Upas naman gid tingali na. Allah.
cherche un homme, un Pierre, un Paul, un Jacques, automne.